Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilaban ni kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawga lang ko sa pangan nga Grace. Hingkod ang pangidaron. Minyo, may mga anak, apan dagko na. Taga Talamban, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa napundar namong magtiayon nga duha ka sakyanan og yuta. Mga byudo ug byuda na manggudming nagkita ning akong bana og nang hilabot ang iyang mga anak sa among napundar. Aron inyog yung hisabtan, ingon ining mga panghita po. Magpakasal na ta, Grace. Unsa? Di palang ganit ta dugay nagkauyab din no, magpakasal na dayon ta. Ayon sa pamahitugayan na to eh. May manugsama patakan ni Alto sa mga batanon pata nga kinahanglan pagyuta nga mag-ila-ila og maayo. O mag-agad ta sa desisyon sa atong mga ginikanan. May edad na ta og mga ilong tuwapos na. Wa na nga atong mga ginikanan. Kag atong mga anak dagko na sab. Mananghid una ta sa tong mga anak, uy. Ilabi na sa imong mga anak. Kay basig dili ko madawat sa imong mga anak. Wala sila mahimo kung dili man sila magkadawat nimo. Mayo man na sila og ang imong ikauban. Kita man ang mag-uban. Maong kay husto naman ta sa ato mga edad. Magpakasala na tag-ato-ato, Grace. Oh, Dino. Ay, naol. Nahalin si Tita Grace. So, wala lang daay may kwenta ang mga batanon ini ron. Asa mang hustisyaan ni Tita, uy? Ikaw magpakasal na. Unya kami hapit na biyahe sa tren, ani. Na, wag yun tayo ni Ponet. Amo makasila, uy. Ang tao nga alang nimo, dili na nimo panganduyon. Di na nimo kinahanglang pangitaon. Moabot ra ka na sa hustong panahon. Aron usbon ang imong apelyido. Wow! I love that hugot, Tita. Pero bitaw, Tita, uy. Happy kay ko para ninyo ni Tito Dino. Bagay yun kay mong duha ay. Og labaw sa tanan, buotan og mapinanggaon. Kana, mao gyud nay pangitaan ninyo sa lalaki, ha? Dili nang mga gwapo ug macho, uy. Kay kasagaran anak nila, mga cheater. Aray! Tita ha, murag ginaong na ko nimo anak ta. Oy, ako intensyon nga maapil ang sitwasyon ninyo ni George anong istorya, ha? Pero, happy na sabkay ko nimo nga naka-move on ka na. Actually, wapag ko totally maka-move on, Tita. Kaya na pa mangyud ko'y kahit sa akong dughan ba? Dinhi ba? Ingon nila, unya na hingpit nga matawag nga naka-move on ka na, kung dili ka na mo bati og hate. Pero, ko Tita, uy, lagot pagyud kaayo ko niya, uy. Believe me, Sheila, sama na ko, moabot raw niya ang right person para nimo. Yes, i-claim ko gyud na, Tita. Nanan niya, kanasang inyong kasal. Karon nga asawa ni Teka Grace, tabangi ko sa pagdesisyon ning akong property sa may Central Highway. May interesado sa akong area o may buyer na. May income ba ang maong property? Wa na. Kay guwang naman ko nga muatiman sa maong luna. God, Uy, kun mao, go ko ana oy nga ibaligya na lang na nimo. Unya ipundar nato og kanang mag-generate og income ba matagbuan ang iyang halin. Sa mabaron sa sakyanan, jeep di pasahiruan, or laing property nga mahimong mapaabangan nato. Musapit na sa rental. bitaw sa. Sige. Ibaligya ko ang maong property. Recorded by X Thunder Gaming.
Balikya na mo sa kumbanang iyang luna sa may Central Highway. Wa mi maglisod sa pagbalikya, kay may buyer naman daan nga interesado sa maong luna. Ug ang halin, among gipundar og duha ka sakyanan nga di pasahiroan, aron may kita mi nga maoy among gisaligan sa inadlaw-adlaw namong panginahanglan. Kay wa na baya may mga trabaho, kay pulos naman may mga senior. Ug ang sobra, nakapalit pa mi og laing luna sa probinsya. Din, Oh, ang yuta ba nga atong napalit sa probinsya? Doon na interesadong mo palit? Akong ikagaw. Tagsara manggutang makaadtugod. Napundo raman ang maong property. Makaginasya gyud noon ta sa atong pagpalit adto. Pero mo'y gusto sa buyer nga titulado na ko, no? unya. Tax decrement to. Mao man ganing atong patituluhan aron mahalin. Uy, may pundo pa ba ta? Nga gipalit man nato kuan duha ka sakyanan og nya nang maong luna ang atong kwarta. Ayo! Ah! Oh, Kinsa man lang nangayog katahuran din, no? Ayo! Ikigisampit aron kay nagpapaman. murag si Lisil man ron. Ang anak nako sa una kong asawa. Maunay inyong problema? Maulag yung tanak, pero kung mahali na unya ang yuta, mabawi naman niya ang magasto sa pagpatitulo ni Ana ba? Kay mahal naman unya ang pagkahalin ni ini kay titulado naman. Okay. Willing kong mo finance sa pagpatituluan ng yuta. Pero sa usa ka kondisyon, nga ako una ang duha ninyo kasakyanan nga jeep di pasahiroan. Ha? Uy. Kining okay ra ka na, Grace? Okay ra ko eh. Makapalit pataglain nga sakyanan oy. Kung mahali na unya ang atong yuta nga titulado na. Ang importante nga mapatituluhan na to ang yuta ug mahali na. Ha? Mura na pagkahalin sa inyong yuta pa? Ay, kuan man guday. Gamay ra ang asset value ni ini kay probinsya man gud. Bisa na! Sa gidakon sa yuta, dili ra unta na mo ipagkahalin. Ay, sus pa! Mga matay na lang unya mo. Di pa mo makahuman akong bayad sa akong nagastos pati tuluan ng yuta. Lisil. Taysa. Di ba naaman nimo ang among duha ka sakyanan? Nga maoy imong gikondisyon nga mugasto kas pagpatiltulos yuta? Apan kuhaon mo ang among duha ka sakyanan? Oo. Pero, wa ko moingon nga dili ko ninyo bayaran sa kantidad nga inyong nagamit nako. Unsa? Unsaon naman nato ini dito? Wa na ganit tay kakitaan kay tuanas imong anak ang duha nato ka jeep di pasahiruan. Pabayron patanyas na gasto niyas pagpatitulos atong yuta. Usa naman lang di ang kantidad sa atong duha ka sakyanan. Wa na lang day to'y bili. Nga sobra milyon ba atong duha nato ka sakyanan din, no? Martita gining anak ka. Nalipat ha. Ikaso ta ni Dino. Kay mag-unsa naman lang ta ini. Pero usaon man ani. Ang problema kay pulos verbal lang ang atong sabot. Wa tay ebidensya nga mo na atong gikasabutan. Unsa? Grabe ang anak sa akong nabana. Gingnan paming pataka lang o pamaligya og yuta. Mupay wa milaing pangita kay mga senior na lagi mi. Papayron pagid miniyas na gasto sa pagpatitulos yuta nga tuwa naman ang tanyang among duha ka sakyanan nga mo kantidad og milyon kapin. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, wa ba day may katungod nga mobaligyas yuta nga among napalit sud sa among kaminyoon sa akong bana? Kinahanglan pa ba di ay ming mananghid sa iyang mga anak? Ikaduhang pangutana, ang anak sa unang asawa sa kumbana ang migasto sa pagpatitulo sa among yuta. Sa kondisyon nga kuhaon niyang among duha ka jeep di pasayroan. Apan,
Pabayron pa man day miniya sa iyang nagasto. Husto pagod ng paagiha. Ikatulong pangutana. Kung amo siyang ireklamo, may dag-anan ba mi nga verbal raman ang among sabot nga sa imo kasto patitulo o kuhaon niya ang among sakyanan? Ikaupat og katapusan. Kung pabayron daay miniya sa iyang nagasto pagpatitulo sa yuta, pwede ba nga bawion sab namo ang among duha ka sakyanan nga jeep ti pasaheroan aron maikabayad mi niya ug may kita sab ni sa jeep alang sa among inadlaw-adlaw nga panginahanglan? Palihog, tabangyog tambagi ko. Kini ang akong suliran, Grace. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Inisab si Dr. Rene Obra. O karon ang duha nagyod katingog ang inyuhang napaminaw guys Yes, sa kahanginan no. Ug tungod ako usa ka abogada ako'y mutubag sa mga pangutana kabahin sa punto legal. Ako kayo sa mga doctor, psychiatrist o drug addiction specialist. Ako mutumbag sa mga medical, psychological o drug-related nga problema. Ay nagyod ninyog dugaya ipada ang inyuhang suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's Pwede page. sa gyud nato ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man mo guys? Hi, finally, how are you, Doc? I'm fine, thank you. Yes, nilarga biya po ni Dr. Obra nagdungan, magud may larga gyud, no? Lagi, kaya namo kita mga lain pong mga equally important Yes. na mga appointments. Pero no? amo gyud ang gipangimkamutan nga di gyud pod masipyat bahalag usahay mag-inusara lang mi sa paghatag og tambag og tubag pero naa permanente gyud gihapon ni ang ato ang programa, di ba, Doc? Yes. Yes. Na committed naman tayo Of course, no? Kay number 1 mamas among kasing-kasing mo na naghinaot mi nga inyo ming padayon nga himuon nga number 1 gihapon sa kahanginan. Yes. Kaysa may mga i-greet na today, Doc? Iya akong i-greet ang mga taga-Talamban, Cebu, no? So mayang pagpaminaw sa mga Arcio ug Buntuyan family diya sa Talamban, Cebu, mga Lison family, Arcilia family ug Mabalatan family. Yes, lain-lain gyud, no? Hmm. And kumusta man ang atuang mga naminaw pod sa YouTube sa atuang DYHPRMN Cebu ug daghang salamat sa mga paday nga nag-like ug nag-follow namo sa amo ang Facebook account. Ako ang Facebook account Elaine Tantengco Bathan ug ang kang Dr. Obra, Dr. Rene Obra. Nga unsay gisulod? Naka-white blazer, ha? Correct. Kaya narba po'y lain nga kanang Rene Obra, no? Yes, natay quote for today, Doc. Yes. You are never too old to set a new goal or to dream a new dream. Yes. Libre ang mangandoy, wa po na gipiling edad. Yes. Diba? Ang edad ko no is just a matter of mind. So if you don't mind, it doesn't matter. Ha? Ang old age sa mong libro, attorney, kay 80 ko no. So katong mga 79 pa ubos, di pa din natin siya tiguang. Yes, correct, no? Wala, oy. Ang ilagay yun, 50 is the new 30. That's 60 is the new 40. Life starts at 40. Tinuod, no? So, padayon lang yutaan eh. Besides, no, ato ang letter sender karong adlaw, taga-Talamban, Cebu. Talamban, Cebu, si Grace, mga 50 na ng edad ni Grace. Taga-Talamban, may minyo may mga anak. Dagko na. So, legal ang problema ni Grace, attorney, sumasa nabati na ito sa drama, no? So, unang pangutanan ni Grace, wala ba di ay may katungod nga mobaligya sa yuta ang among napalit sulod sa among kaminyoon sa akong bana? Kinahanglan pa ba di ay ming mananghid sa iyang mga anak? Sa among iyang mga anak? Actually, dili na amoy katungod nga mo baligya ang ako magong pangutana ani ang akong nasabtano sa imuhang suwat ug sa ato ang drama is ang kaning sakyanan ug mga yuta ninyo na pundar na palit ni ninyo sud sa inyuhang kaminyoon. No, unya ang atuang concern ani gyud is ang pinaka-importante ani is kamo nakarehistro na sa inyuhang pangan inyo ng duhang ang pagpanag-iyaan ng mga yuta or unsa na nga mga kabtangan kamo gi magbuot, no? So long as buhi pa mo inyo ng yuta inyo ng napundar og napalit na ninyo sud sa inyuhang kaminyoon kay murag byudo-byuda naman ni sila pagka minyo
pagpaminaw nila, partner, pagkakita nila, then you have all the reasons and the right no to decide unsay gusto ninyong buhaton ana nga mga butang. Okay, basta kay conjugal to siya attorney, no? Yes, mahog manggod siya nga kung na-settle nimo ang mga properties sa inyuhang first marriage, no? Whatever inyuhang napundar, dili man kana siya gikan pa sa inyuhang unang kaminyoon, no? Napalit na ninyo karon man kaha nga minyo na mo then inyo na, no? Usahay mangigi man gyud ning mga anak god, no? Maninggoro pug ilaha pero sabton gyud nato, no, mga anak nga samtang buhi pa ning atong ginikanan, wa pa gyud na nagtangag ang atong katungod nga manag-iya ana, naatay katungod manunod, sunod pa, dili pa karon. Oh, no, manunod ta kung mupanaw naman sila. So samtang sila pa'y buhi pa, sila'y tag-iya, naagyod sila'y katungod to do what they would like as owner of the property. Ha? Alright, so Okay. ikaduhang pangutana. Ang anak sa unang asawa sa akong bana ang nigasto sa pagpapatitulo sa among yuta. Sa kondisyon nga kuhaon niya ang among duha ka jeep di pasahiruanan. Apan pabayron pa man di ay miniya sa iyang nagasto. Husto bagod ng paagi, ha? Murag, dili, kanang, depende sa inyo ang nasabutan, no? Pero kung pananglitan, ani lang yun ni kasimpol. Kung magpabayad man gani siya, no? Kay dili di ito libre ang iyahang tabang ang pag-assist sa inyo, ha? Dapat, kung unsay iyahang makuha, no, out of sa inyong kasabutan, should be commensurate or equal or palabaw-labaw lang tingali gamay, no? Sa iyahang actual nga nagasto. Unya, kung pananglitan ang value sa sakyanan. Pila ni kasakyanan iyang kwaon? Duha. Murang nanubrak mahal biya ng jeep. Mga Mahal ang milyon jeep. kapin. Butang ta lang. 1 million kada usa. 2 million. Nya pabayon po mo siyang nagasto. Murag kanang dili na makiangayon. Dili na equal. Dili na kanang kung sa legal pa na nga term no unconscionable murag sobra ra ba sa kana ganing ato ang sa ato ang konsensya o sa ato ang nahibaw-an kung unsa ang fair, no, given the situation o circumstances. Okay, murag buy one take two niya. Buy one take two plus one pag yun. Plus one. Oh, kay pabayron man ka. Ikatulong pangutana. Kung namo siyang reklamo, may daganan ba mi nga verbal raman ang among sabot nga siya ay mo gasto patitulo ug kuhaon niya ang among sakyanan. Verbal lang ang sabot ato niya. Aw kung verbal inyo ang sabot murang wa pud siya katungod nga mubakwi mo kuha dirit-diritso without any written document kay ang pagkuha o pagpabalhin sa pagpanag-iya ng mga personal nga mga property nga naay rehistro sama sa kanang mga sakyanan, no, na man ay rehistro, magkinhanglan man og legal nga dokumento sama sa deed of donation or deed of sale. Kung wa mo ni pirma ana, aw dili gyud, murang back to the drawing board gyud ta, magstorya siguro tagbalik og unsay makiangayon ani dapita nga murang duha ka jeep unya pila ra imong nagasto pagpatituloan ng yutaa, no? Nya magpabayad pag yun gasto sa titulo murag sobra ra. So I don't think makakuha pud siya ana yung sakyanan basta-basta. Alright, so ikaw pa katapos ang pangutana. Kung pabayron di ay niya sa iyang nagasto pagpatitulo sa yuta, pwede ba nga bawion sad namo ang among duha ka sakyanan nga jeep di pasayruan aron may ikabayad niya ug may kita sab mi sa jeep alang sa among adlaw nga panginahanglan. Sobra ra gyud kayo nga gikuha niya ang sakyanan ay para nako nya duha pa gyud ka buok kung nagpabayad man gani siya kay ang akong pagsabot nga siya'y mo gasto murag barter ba murag exchange nga ako'y mo gasto pero bayri ko niyang inyong bayad kay wa man mo'y kwartang ikabayad kanang inyong sakyanan. So ang dapat kasabutan nato ana is mo lagi na akong giingon kung pila ang imo iyahang nagasto maupoy bayad dili kay unless haning abot og 2 million ang iyahang kung pilay palitan na akong gi-assume tag 1 million ang usa ka sakyanan so 2 million di ayang nagasto para patitulo. No? Unya, nganong pabayron pa man pud mo, murang mulagi na ako nang hinubra ra pud murang kani abusar na gyud og pagpamintaha na gyud ang iyahang gibuhat ani unya wa man day may klaro nga kasabutan nga gispirmahan, pwede gina ninyo mabakwi o pwede gid mong mobalibad nga dili ninyo ihatag ang sakyanan, bayran na lang ninyo.
or usa lang unya inyong usa, di ba? Ayo hakog pud, oy ikaw ba anak mangkang ya imong ginikanan man na nimo nga di man nimo ipahimutang pud, no? Kita usahay ba kay dita magsigig kwintas atong ginikanan kay uroy kada ginhawa nato utang na nato sa atong ginikanan. No, so Mao gyud. dili ta magsigig kwenta pila ilahang nagasto. O pila atong nagasto nila kay makwintahan ta pagkaanak pa lang nato hangtod ta ni dako di ta kabayad. Mao gyud na langtod no pagkastorya sumaytag naminaw ning anak nimo no. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Ug kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide, tatak RMN. Daghang salamat og Maayong maayong adlaw.